Maayong buntag, GCAF. Maayong buntag, salamat sa Ginoo sa kabuntagon, salamat sa Ginoo sa iyahang grasya nga bag-o matag adlaw. Salamat pod sa ato ang praise and worship team sa pag-lead kanato sa mga malipayon nga mga awit ug awit nga makahatag og kadasig pod sa ato ang mga kalag. Salamat sa Ginoo niining tanan. Karong kabuntagon mga igsuon, padayon ta sa tema nga gisugdan ni Pastor David miaging Domingo nga naghisgot kabahin sa ato ang vision as a church. In other words, asa ta padulong sa isip usa ka simbahan. Na kabalo ko siguro some of us are expecting si Pastor Jay lagi, supposed to be si Pastor David muanhi. And I was also expecting that nga si Pastor David gyud ang maghatag sa pulong sa Ginoo karong kabuntagon, and I was thinking karong simanaha murag hayahay ko gamay kay si Pastor David ang magwali. But because of some circumstance, naay gibati nga dili maayo si Pastor David sa iyang panglawas, mao nang ako ang muhatag sa pulong sa Ginoo karong kabuntagon. It relates sa iyang likod, no? We should pray for him, no? Kay nagbalhin silag balay unya na twist siguro gamay ang iyang likod. But so regardless of that, matod pa sa awit sa timing sa Ginoo. This is not an accident. In His time, the Lord has given me this opportunity to preach to you God's Word, and I am so thankful to the Lord for such an opportunity. This morning, we will be talking about the second part of our vision statement, which is ang pagbuhat og disipulo nga sama kang Kristo. Later, we will be reminded again atong iplastar kung unsa gyud to nga vision ang gihatag sa Ginoo para kanatong tanan. But this part is really something that is very important, and for many years o for many decades na mao gyud ni ang battle cry sa ato ang mga leaders and elders diri sa GCAF, discipleship. Mao gyud ni ang naapod sa tagsa-tagsa sa atong mga kasing-kasing, ilabi na sa kadtog yung naka-journey together with our leaders, many years na together with them in this church. But let me read to you two passages that will help us understand kung unsa gyud ning pagbuhat og disipulo nga sama kang Kristo. These two passages are found in Matthew 28 verses 18 to 20 og sa 1 Corinthians 13 1 to 3, kay mao kini ang fuel of our discipleship ministry dinhi sa GCAF. Let me read to you a very familiar passage, and we've heard of this many times. Mateo 28, 18 hantod sa 20. Ang pulong sa Dios nag-ingon. Ug si Jesus miduol ug miingon kanila, kanako gihatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tudluin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Hinumdumi ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ug 1 Corinto 13:1 hangtod sa 3 nag-ingon, bisan makasulti ako sa nagkalain-laing mga pinulungan sa mga tawo, sa mga anghel, apan kun wala ako'y gugma sa akong isig katawo, sama lang ako sa agong nga saba o piyang-piyang nga nagatagingting, ug bisan makasugilon ako sa pulong sa Dios, ug makasabot sa tanang tinagong mga kamatuoran, ug sa tanang kahibalo, ug bisan mapabilin mapabalhin ko ang bukid, tungod sa akong dakong pagtuo, kun wala ako'y gugma, wala gayud ako'y kapuslanan. Bisan tapod-apod ko pa sa mga kabus ang tanan kong mga kabtangan,
ug bisan ihalad ko ang akong lawas aron sunugon kun wala ako'y gugma, wala gihapon ako'y kapuslanan. Ang Dios magapanalangin sa mga pulong nga atong gibasa karong kabuntagon. Let me remind you once again, mao kini ang gihatag sa Ginoo sa atong mga leaders in terms of the vision kung asa kita padulong in the couple of years that we are looking forward as a church. Ug dili kini siya again sukwahi or lain sa atuang mga leaders nga panan-awon, kundi usa kini siya ka-upgrade or better siguro or kanang mas klaro nga padulngan when it comes to what our leaders have also seen years before, no, sa pagbuhat nila sa vision. Nag-ingon ang vision nga gihatag sa Ginoo kini, a biblical church, GCAF will become a biblical church making Christ-like disciples as we plant city churches for the glory of God. A biblical church making Christ-like disciples as we plant city churches for the glory of God. Now this is, for me, very exciting. Samtang gilantaw nato ang klase-klase nga mga mahitabo in the future or potential nga mahitabo through the Lord's leading for us. Because vision is mainly a leading for the Lord, no, nga gihatag kanato, a future nga perspective nga gihatag sa ato ang mga leaders. But for me, my task right now is kining pula, making Christ-like disciples. Nakabalo ko na sa tagsatag sa nato kakinabuhi, there has been many points in our lives nga naay ginapadala ang Ginoo og lain-lain nga mga tawo nga mutudlo kanato for us to be transformed, to change in our lives. One of the things that the Lord has really taught me sa ako ang kinabuhi is in the area of humility. And for that, the Lord brought to me two people that has really helped me in my journey. I'm not a perfectly humble person, kay matod pa nila. The moment ko nga muingon kag humble ko, dili ko na siya, murag hambog na ko kaana. But two people that the Lord has sent to me. First was my previous senior pastor, nga ang iyahang kinabuhi is simply a wonderful kanang example for me in terms of, being a humble person. And I have learned so much sa 3 to 4 years that we have worked together. Another person is one of my mentor dito sa Manila, who has also helped me to be loving to other people, even to those unlovable nga mga katawhan. And to also kanang use the magic of smile, no, bisan og apiki ang ato ang pahiyom, iya kong giingon nga basta mo pahiyom kay siya, grabe mampud nga mo pahiyom mo siga ang room when he starts to smile. And it taught me the beautiful truth about these things. And I'm sure many of us have also kanang experienced kanang the life of many people nga nagtudlo kanato in sa ingon-ani nga mga maayo nga mga butang. But also there are people who have come or niabot sa ato ang kinabuhi and have taught us to do something that is not really aligned with God's word. I don't know, pero makahinumdum gyud ko when I was a little child, there was I think he was an Indian man. Indian nga lalaki, dakuon siya. Makahinumdum gyud ko sa iya nga upaw siya dire, pero ang kilid niya kay naay buhok, no, ingon ana niya dakuon siya og tiyan. Unya nibisita siya sa butika sa akong mama, and we were there nga mga upat ka mga boys. Unya usa di ay to siya ka palm reader. Mubasa og kanang imong palad ba. I have never met such a man. Even up until now, katulang yun siya usa. Siguro ug moadto siguro kog Quiapo or asa pa nga mga lugar basig makita tag mga ingon ana ba. But he was according to him, he was a palm reader.
Unya lingaw kaayo ang among mga kauban didto sa butika sa akong mama kay iya man gipangbasa ang mga kamot. Unya naabot may mga bata ingon na po dayon nga oy kini na pong mga bata tagnaon na to kung unsay iyang kapalaran. Siguro ang tuyo ra gyud ato magpa 5-6 good unya ingon din siya nga atong basahon ang imuhang palad. And my older brother went first unya ang iyahang palad kay straight man na usara ka linya ba. So matud po dayon sa katong taas ug kinabuhi. Taas kinabuhi kay straight daw. Inana. Ako pod tan-aw pod niya oy dili man no, di wala man nasumpay. Angko ambot ug unsa pod ka ni. Pero gipang tan-aw niya ang kilid sa amo ang diri daw dapita sa kining mga bataa, mga playboy. Di ko kasabot pa ato kung unsa gyud nang playboy. Di pa ko kabalo og unsa na siya. Pero playboy kanang bata nga kusog modula, no, kusog modula. Pero modula day og kanang babae, no. Dula-dulaan. But it stuck into my mind because during that time we were also struggling kay ako when I was a little boy, sunlugon man ko nga dakog mata og dakog ngipon. Mo na ingon nila sa ako. And to hear somebody nga oy dili di ay naa di ay koy kining kaugmaon nga nganong mo kuan man pud ang mga babae siguro gwapohon no inana. But it stuck to me nga bisan og grade 1 ko makahinumdum man gyud ko gihapon sa iya. But it tells us this truth nga there will be people that will come into our lives nga magtudlo kanato og maayo nga mga butang. Naapoy mga tawo nga moabot sa atong kinabuhi that will tell us mga lessons that are not aligned with God's Word. Siguro, usa ana is ang influence sa mga tao kanato. But one thing that siguro ato apong hinumduman or we should really think about is if we look at it in the opposite manner. Unsa man ang ato ang influence with other people. No? Usapod ka na siya ka-importante nga mga butang as we will be talking about discipleship. We have met or we will be meeting more people in our lives gikan sa atong pamilya, pag-umangkon, mga relatives ug mga silingan, mga friends and all that co-workers. What has been our influence, our impact sa ilahang kinabuhi? Have we been a model to them of what a Christ-like person is all about? Or baka kanang usahay nga kanang nabitaw tay mga joke usahay no kanang naagyapon kanato kanang binugoy ba nga liniukan nga Domingo Santos kayo unya sa semana kay naagyapoy binugoy nga ang ato ang matudlo ilabi na sa atong mga kabatan-unan are something that is not supposed to be done or taught by a believer of the Lord Jesus Christ. Now I'm telling you this because we must understand nga kining pulong nga disciple is not really a religious word. Dili wala ni siya giimbento sa or katong sa Matthew 28 nga giimbento ni Jesus Christ. Or let me just show to you ang word, no? The Greek word is the verb matheteo, disciple or make disciples. Matheteo ang verb ana. Literally a learner. The context sa Matthew 28, it is a true follower of the Lord Jesus Christ. Pero ang noun nga form ni ana is the word mathetes, meaning a disciple. However, it is not a religious word. Simply, estudyante. Tao nga gatuon sa imuha or gasunod kanimo. In the Jewish nga world, naana sila'y mga disciple. They may not be a believer of the Lord Jesus Christ, a Christian, pero naa sila'y disciple. The Greek philosophers such as si Plato o si Aristotle, naani sila'y discipleship nga relationship kay gatuon sila sa pagtulunan or sa lesson of their mentor or ang ga-disciple sa ilaha.
Ato ang hinumduman mga igsuon that this word is not a religious term, but when the word was used by the Lord Jesus Christ to make disciples, naay nahitabo nga diin ang atong mga early Christian believers have started to think of it as something that is very special. Now, we are to be warned of this kay sa paggamit nato sa pulong nga maghimo tang disipulo, it's not necessarily nga gabuhat ka og religious or ministry nga butang. And I tell you, in every aspect pod sa ato ang kinabuhi, as people are learning from us, we are actually doing discipleship. Nay usa ka tawo nga or usa sa atong small group nga nag-ingon, included ba ang kanang imuhang pag-take care sa imuhang health in discipleship? I say, yes, kaayo. Bisan ang imuhang manner of sleeping pattern. Last Friday, si Dr. Ruth sa parenting seminar, she taught us that it is very important for us to keep our health, and usa ni ana is to sleep well. 6 hours below, kulang pa na siya. Our body daw will change. But it has to be 6 hours up. 8 hours would be what we know nga importante. But if in your small group lugar, or imong mga anak, bisan ang imong mga anak, if they see you as kanang gatanaw pa og salida up until 1 a.m., then you are setting up an example nga pwede radiay. So again, that is discipleship, even in the manner you sleep, in the manner that you eat unsa klase nga pagkaon, in the manner of exercise, in the manner of spending time with the Lord. Matud pa sa usa ka writer nga si Mark Dever, to be human is to be a disciple. God did not present Adam and Eve with a choice between discipleship, magpa-disciple ba mo sa akua, or independence. But ang choice was between following God versus following Satan. Following God ba or following Satan? Maura man to ang choice ni Adam and Eve. In other words, are they disciples of God or are they disciples of Satan? No other choice. In other words, we are all disciples. Disciple tang tanan. The question is, kang kinsa nga disciple? Kinsa may atong gisunod-sunod? Kinsa man ta ga-learn? Kang kinsa man ta naglantaw nga ato ang model and teacher in life? So when it comes to discipleship, mga igsuon, but when the Lord Jesus Christ, use the word discipleship, it is really kining usa ka klase nga kinabuhi nga diin nagkinabuhi ka sa gospel. You are preaching and teaching the gospel of the Lord Jesus Christ, converting people so they become disciples of the Lord Jesus Christ. It can also mean the whole process of conversion. Matud pa, gikan sa pagbaptize and teaching them to the ways or obeying the commands of the Lord Jesus Christ. Mauni ang gusto nga itudlo ni Jesus, ang pasabot ni Jesus sa make disciples in Matthew 28. So, what do we really mean? Mano ni siya kay Mark Dever, no? So, ang pagdisipulo in terms of the usage of the Lord Jesus Christ is simply this. Ang pagtabang sa usa ka magtotoo aron mauswagong magkat-on sa pulong sa Ginoo, aron mahimong hamtong ug nagatubo. Apil niini ang pagbansay sa kamatuoran sa pulong ug pagkinabuhing balaan. Sa laing istorya, ang pagdisipulo maoy pagtabang sa Kristohanon aron mahimong susama kang Kristo sa pagtuo ug pagkinabuhi. So when Jesus says, you make disciples, mauni, we are to help other people so that they will grow in their knowledge of the Word
and they will grow in their life of righteousness and holiness nga mahimo silang susama kang Ginoong Jesus. Now, is there a pattern? It could be. We can make certain patterns such as what we have din sa GCAF, mao ang wider. No? Win, integrate, develop, empower, rejoice. Mao kana, naay usa ka pattern. But maubag yun na ang divine nga pattern? No. Daghan og pamaagi. This is the wisdom nga gihatag sa Ginoo kanato nga we do it in this manner. Pero daghan siya og pamaagi. And in fact, dili lang siya usa lang ka tawo nga maoy magtabang kanimo. It takes a church to make disciples. Usahira ba kay kanang naatay wider group, no? Unya naay laing sa baka wider group leader makig-date sa iya aron tudluan siya. Naabatay bation nga murag, uy, iya manggi kuha ang ako ang wider group member. Naabay ingon ana. Naay kasina o kasilos usahay. No, those are things that should not be. Kay usaman ang pagsugo sa Ginoo in discipleship is a church thing. It's not an individual thing, but it is a church. And I tell you, I really praise and thank the Lord nga naatay church because kung ako lang, kulang kaayo ko to help my wider group in discipleship. I have in my wider groups who are businessmen. Unya, in the area of paying the taxes, kanang with integrity, dili man ko kabalo sa pamaagi ni ana. So I ask some of my brothers and sisters here in GCAF, unsaon man na siya, pwede ko nimo tudluan aron ako apong matudlo sa ilaha. Or usahay gani gyud na ay mga areas nga mag-invite ta og lain nga mga leaders to teach our small group. It's a church thing. Sa pagtabang sa usa ka tawo nga motubo diha sa pulong sa Ginoo, it takes a church to do that. Now when it comes to discipleship, mga kaigsuunan, naay duha ka aspeto sa pagdisipulo. This is a passive kind of discipleship. And again, it takes the church to do this. And an active kind of discipleship. An active kind of discipleship. Let's begin with passive discipleship. Ingon discipleship is, yes, siguro kasagaran sa ato maghuna-una is the manner of how, unsaon man ni nato. But it should even be more so a ministry of why. Nganong nisulod man ko aning pag-disciple. So discipling others absolutely involves modeling faith and godliness with our lives. In other words, sa ako palang daan, klaro na ang kaluwasan ni Ginoong Hesus. Klaro na nganong gitawag man ko ni Ginoong Hesus nga mahimong Kristohanon ug nga mahimong parte ni ining simbahan as a GCAF member. Aron ako kanang makinabuhi. Because our understanding of faith, of the gospel, of the word of God, mo reflect mampud na siya. And it should reflect the kind of life, the kind of decisions that we make. So maunang in our clear understanding of the Bible, of our faith, atua ka nang ikinabuhi, and that will become a passive kind of discipleship. Samtang galantaw ang mga katauhan kanato, maingon din sila, maunay tinuod nga Kristohanon. One of the things that brought many of us here sa GCAF is the kind of love that or pag-welcome and the kind of warmth relationship that has been here nga na-develop sa atong mga leaders. And matingala sila pagsulod nga, uy, tagdun man ko nila. Lami man kayo ilang pahiyom. Bago ra gani may gaila, pero nganong ginahag naman ko nila. Many of us came to GCAF because of those kinds of reflection, a gospel kind of a life. And I tell you, ang pag-disciple is modeling of faith and modeling of godliness within our lives. Sa Philippians 3:17, nag-ingon si Pablo, join together in following my example, brothers and sisters,
And just as you have us as a model, keep your eyes on those who live as we do. For as I have often told you before, and now tell you again, even with tears, many live as enemies of the cross of Christ. For many of us, daghan magsulti ka nato nga, ayaw lagi gyud mo og lantaw sa tawo. Lantaw lang gyud mo sa Ginoo. Kay ug mulantaw mo sa tawo, mapandol gyud mo. Now, I think that's a half-truth. We are not told by the Lord to simply tanaw lang gyud sa Ginoo as if God did not also make us to become a church. The fact nga mugna sa Ginoo ang simbahan, and the fact nga gisulti sa ni Pablo nga follow me as I follow Christ, it tells us nga naagyud mulantaw gyud pud ta sa atong isig ka tawo in order for us to grow together. Now, kini manggong lantaw lang sa Ginoo, ayaw sa tawo, maybe because of many leaders nga napandol ta or napandol sila that cause us nga mapandol pod. So ayaw na lang mo lantaw sa tawo. Now, I think a mature believer of the Lord Jesus Christ is able to understand nga, yes, even though we are leaders of the church, nagyapon may weakness. Naami kakulangon. And the Lord teaches us to be repentant kung makabuhat mi og mga butang or kita, mga butang dili maayo atubangan sa Ginoo ug atubangan sa mga katawhan. But in the modeling of faith sa atong pagtuo sa pagkinabuhi ni ana, dapat pud na nga atong ipakita so that people will see the good that is in us through Christ, and then they will glorify the Father pinaagi sa ato ang kinabuhi. Naagihapon, mutanaw gihapon ta, in fact magkat-on gihapon ta, whether it's a bad thing nga nahitabo sa ato ang mga leaders or it's the good thing that we see in their lives. God has given us this wisdom to clarify unsa may gisulti sa Ginoo, adi na ko na buhaton, kini akong buhaton. Because we are to be models and examples of one another. You learn from me and I will learn from you. That's how a church grows together, one anothering. And that is very important sa ato ang kinabuhi. That's the passive kind of discipleship nga ato ang mapakita. Why? Because Paul says, daghan man tag kontra. Daghag kontra nga naa dinhi sa kalibutan, and later we will see that as we look at discipleship in a global scale. Ikaduha mga igsoon is the active kind of discipleship. Mark Dever says, let me read this verse. Discipling involves teaching. Teaching. Baptizing and teaching. Teaching them to obey the commands of the Lord Jesus Christ. Ningon si Mark Dever, at its core, discipling is teaching. Your discipling should help people understand more, mas makasabot through discipleship. You want people to know why Christians praying. Anong magampo man ang mga Kristohanon? Why we share the gospel? Why we join the church? Why knowledge of God's sovereignty impacts how we live and more. I have a couple nga close kaayo sa amua. Nag-date sila kauban sa iyahang auntie ug uncle nga according to them dili man atheist kundi kanang gaduda ba naa bagyo Ginoo or dili agnostic in other sense. Ingon siya nga nganong mag-ampo pa man ka? Kung kabalo na ang Ginoo sa mahitabo in the future, nganong mo ampo pa man ka? And I praise and thank God nga naagyud sila itubag. How about you, kung pangutanon ka ana nga pangutana, nganong mag-ampo man ka? Are you able to answer that question? Nganong gasimba man ka? Are you able to answer that question? Nganong ga-share man ka sa imong gospel or sa gospel? Naa ba kay tubag ana nga mga pangutana?
I praise and thank God for this couple who says, simply, gisugo man ta sa Ginoo nga magampo. Gisugo man ko sa akong Ginoo nga magampo. Sama nga magstorya ko sa akong mama ug papa, gastorya pod ko sa akong amahan didto sa langit. And this is the kind of life or teaching nga atong itudlo sa usag-usa aron matubag nato ang kini klase nga mga pangutana. And not only matubag kundi makinabuhi usab. And there are so many things that are taught by the Lord or gisugo sa Ginoo kanato. We look at Titus 2:4, ingon siya, or older woman, you are to train the younger women. No, mga kababainhan, gisugo kita sa Ginoo niana nga tudluan ang mga younger women. Sa Timothy 2 chapter 2, 2 Timothy, Paul trained Timothy to train others aron ang others pod mo train pagyud sa lain pa nga mga katawhan. So training, discipleship is training, teaching. Ephesians 6:4, fathers, you are to train your children. That is discipleship. Hebrews 3:13, ang tanang mga Kristohanon are to exhort each other. Dapat walihan nato ang atong isig katawo aron mapalayo sa sala. And to help each other to love and to do good works. So it's not only a one-person thing, kundi it's a church nga buluhaton. 1 Peter 4:10, all Christians are to use our gifts to serve others. That is discipleship. And so many more, daghan pa kayo sa pulong sa Ginoo in doing discipleship. No, don't ever think nga, naaraman ko sa likod, kanang tig-welcome raman ko, ambot og nagabuhat ba ko og discipleship. We are working together mga igsuon as a body of Christ. Ikaw mahayo ka ni anang pamaagi sa pagpahiyom, sa pagkumusta o sa pagsulti sa mga pag-abi-abi sa mga katawan. That is the gift that God has given to you to help the church nga mag-disciple sa mga katawhan nga musulod dinhi nga mga nga simbahan. And we are thankful to the Lord for that. Mga igsoon, remember this. In discipling, we model no sa pagdisipulo atong gikinabuhi o ginatudlo ang pulong aron mulawom ang ilaha or ang sa mga tawong ilaha og imuhang paghigugma kang Kristo. So it's not simply nga ang kadtong gitudloan maoy motubo kundi ang gatudlo usab. Now, in all of this, unsaon man ni pagbuhat? Na I tell you, of course, daghan og pamaagi, pero kini nga mga pamaagi dili ni siya makalahutay unless matud pa sa 1 Korinto na ay paghigugma. Pwede man nimo buhaton tanan, no? Pwede matud pa sa 1 Korinto. Pwede gyud nga sa sakripisyo nimo sa pagdisipulo, imo nang gisugnod ang imuhang lawas didto sa kalayo. Apan kung walay gugma, wa kanay kapuslanan, matud pa ni Pablo. Now, the thing here that God is really teaching us as a church is how to love. To love. Ug matud pa ni Ginoong Hesus, this they will know, the world will know, nga kamo akong mga disipulo, kitang tanan disipulo sa ni Ginoong Hesus, kung naay paghigugma sa usag-usa. So, love is the engine of our discipling or discipleship. Are your discipling relationships, whether it's with family, no, friends, co-workers, imong silingan, imong wider group, is it marked by real and genuine love? Is it marked by real or genuine love? Usa sa gisulti ni Jesus sa Matthew 25, nga sa pagbalik sa anak sa tao or when Jesus will come again, ilahi sa Ginoo ang mga goat, kanding ug mga sheep, mga karnero, the righteous and the evil ones. Unsa may ilhanan nga sila righteous, gitawag diri sa mga righteous, niingon sila nga sa unsa man nga pamaagi, niingon si Ginoong Hesus sa
Matthew 25:35 hangtod sa 36. For I was hungry, and you gave me something to eat. No? Kay sa dihang gigutom ako, inyo akong gipakaon. Ug sa dihang giuhaw ako, inyo akong gipainom. Sa dihang nahimo akong dumuduong, gipadayon ninyo ako sa inyong balay. Sa dihang wala ako'y bisti, inyo akong gibistihan. Sa dihang nagsakit ako, inyo akong giatiman. Ug sa dihang gipriso ako, inyo akong gibisitahan. Ingon si Ginoong Hesus, sa inyo ning gibuhat to the least of my disciples, sa mga katawhan, you have also done this to me. Na ato ning tagsa-tagsahon mga igsoon. Because this is the state of the world karong panahon na. And it also reflects the kind of people that we might be discipling in the future. Una, for I was hungry and you gave me something to eat. I was thirsty and you gave me something to drink. Mga igsoon, matud pa sa World Relief, in every hour na ako no'y 24 ka mga bata nga nangamatay tungod sa malnutrition. Hunger, pagkagutom. And sa 5-year-old below, half sa mga nangamatay sa ingon ana nga edad are worldwide are caused by hunger, kagutom. Poverty, mga igsoon, is one of the biggest or kanang pinakadako, one of the biggest problem nato dinhi sa kalibutan. Matud pa sa World Relief, ang pagkaon nga ginaproduce sa kalibutan is enough to feed everybody. Ang problem is the distribution of food. Nga dili ni maabot sa atong mga katawhan, labi na kadtong mga pobre gyud natong mga katawhan sa tibuok dinhi sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. So we say that there are people nga nagakaon og sobra, naapoy mga tawo nga wala gyud. And kini sila mga luoy kaayo. And these are people that are present even here with us in the third world country. This is the poverty, physical poverty that we are experiencing. And the same with water. For us din sa Pilipinas, murag okay pa ta, kay naatay mainom tarong nga tubig. But then there are many places all over the world that they would take them half a day aron mokuha og mga bo og clean water in order for them to drink. The problem really is actually the quality and the quantity of water. Quality sa water. Ang water ba nga duol sa ilahang panimalay limpyo, mainom, or daghag mga bacteria, parasites, and all that? Or it's the quantity, no? Matud pa nila, one of the wars kuno that might come in the future is the war of clean water, ug ingon ani nga mga butang. So physical poverty, it's present all over us. But not merely the physical kind of poverty, but the spiritual kind of poverty. What are we feeding the people spiritually during this time? Are we feeding the essential truths of the Lord Jesus Christ? Is Jesus really the bread of life and the living water for the people that we are ministering to? Or basin ang nagpabilin gihapon ang atoang pagtudlo sa kanang unsay maayo nga klase sa kinabuhi? Okay man na siya. No, the biblical portrait of marriage is something that is very good. For the young people, ang hashtag struggles ninyo nga mga materials is something that is good for you to help you sa social media nga aspect. Ang resolving conflict is something that is also very good for us as couples, and whether it's in the company o uban pa. But have we really taught Jesus Christ as the bread of life, as the living water sa atoang mga katawhan? Do they really see in us nga kung wala si Ginoong Hesus, wala po'y bili o walay puluspod ang atoang kinabuhi? Do they see hope in us because we have hope in the Lord Jesus Christ?
Nakita ba nila nga bisan sa lisod nga kahimtang, aduna ang atuang kalipay, aduna ang atong kalinaw because Jesus is our peace. Jesus is our hope in our life. Do we teach that? Do we model that? Ingon ang verse, I was a stranger and you invited me in. I was a stranger and you invited me in. Looking at the worldwide aspect, no? Grabe man ang gubat karong panahon na. Ukraine na pa manggihapon. Ukraine versus Russia, Israel, Gaza, and other nga mga conflicts. You know, war is costly. In the different world wars, daghan man nga nangamatay nga mga military, daghan man nga nangamatay nga mga personnel in the military. But most of the casualty is really ang mga civilians. Mas daghang mga matay nga civilians in a war or in a conflict than the military personnel. And dili lang mga matay, naapoy mga ma-displace. These are what we call as refugees all over the world. And there are so many of them. And they have been going to different places because their houses, their lives have been destroyed. Not only in wars, but also in calamities. Sa nangakahitabo sa kalibutan, mga sunog, mga bagyo nga naa dinhi sa Pilipinas, kalit lang mawala ang imong gipundar sa tibuok nimo nga kinabuhi. Have we come to a point that we love these people so much nga atoa silang gi-welcome sa atong kinabuhi o gitabangan nato sila. Gipasulod nato sila sa atong balay, atoa silang gitabangan. And these are one of the things that Jesus would count samtang kita nagasunod kaniya. But not merely in the physical realm. Sa spirituhanon nga aspeto sa atoang kinabuhi. Have we really placed the people around us sa kinauyukan sa atoang kasing-kasing to the deepest parts of our hearts that we have truly loved them and we have this desire nga tabangan sila sa ilahang pamaagi or sa ilang klase-klase sa kinabuhi. Ingon sa verse 36, I needed clothes and you clothed me. Apil man ni siya. Sa pagtabang, not merely in the monetary and material things, but also in generosity sa paghigugma, generosity sa imong presensya, generosity sa imuhang oras. Ningon pagyud, I was sick and you looked after me. Naaba na ang generosity, not just sa pagtabang sa kwarta, but to be there sa panahon nga adunay mga kaaligot-got o physical nga mga ailments, mga igsoon. All of these things are happening all over the world. Sicknesses, wars, naana siya. Lastly, ingon diri, I was in prison, na ako's prisuhan, and you came to visit me. In the spiritual realm, do we have compassion for the disciples even when others will see nga wala na gyud ni sila'y paglaom? They have been imprisoned with addiction, they have been imprisoned with sin. Moingon na ang pamilya mismo nila, wala ni pag-asa nga tao. Do we have that heart to continue to teach God's word, to continue to love them bisan wala na'y nahigugma sa ilaha? You know, in Pakistan, World Relief again wrote this, na ako na'y duha ka babayi, si Shahila ug si Rahila. Mao silang pangalan. Si Shahila is in prison. Tungod kay iyahang gi-share ang gospel ug gitagaan niya Bible si Rahila. And then, tungod kay nahibalan sa mga Muslim extremist, nitago si Rahila para di siya masakpan. Ug gipasanginlan nila si Shahila nga nag-share unya nagtago, gitaguan niya si Rahila. But eventually nasakpan nining Muslim extremist si Rahila nga gatago. Unya tungod kay dili niya i-recant ang iyang faith ni Ginoong Hesus. Death sentence, namatay. Dalaga, babae, gipatay sa Muslim extremist nga government in Pakistan. In Shahila is also in prison. Siguro humana ang iya kay gi-death sentence man pud siya basin humana from the story, but during sa story napa siya sa prisuhan,
leading to that death sentence tungod sa iyang sharing of the faith. Now, these kind of stories are common in areas nga persecuted ang Christians. In fact, matud pa sa usa ka writer that Christianity today is still the most persecuted belief or faith in the whole world. Still, to a point that there are many death because of Christian faith in this century. Kumpara sa tanan nga nagakahitabo nga persecution o pagpatay, martyrdom in the couple of or the many centuries that has passed. House churches in China, house churches in many areas, even in Marawi, in Jolo, in other places here in Mindanao, are experiencing such persecution. And it is the part of the church to continue to love, to continue to visit, to continue to share to them and tell them that we love them. Again, this is discipleship as a church and not just as an individual. Na mauni ang standard nga gihatag sa Ginoo in our discipleship. If we look at this, makapasar ba ta? Or if we look at this, kaya ba ni nato? And I tell you, dili ni siya kaya unless there is love. Na ang engine of discipleship, which is love. Let us remember this, brothers and sisters. Ang pagbuhat og disipulo nga sama kang Kristo, kay sugo kini siya sa Dios, dili ni pwede nga ato ang isalikway nga mabuhat lamang diha sa tinuod nga paghigugma. Ang pagbuhat og disipulo nga sama kang Kristo kay sugo sa Dios nga mabuhat lamang sa tinuod nga paghigugma. May we as a church truly make disciples of the Lord Jesus Christ. As a church, we will do this. Tabangan na to ang matag-usa nga motubo sa pulong sa Ginoo in our life and in our teaching. Ato aning buhaton, we are to be kanang murag gabaid, metal, sharpening church, sharpening one another to love the Lord. Maoro man gyud na. To love the Lord just like Jesus Christ loved the Father. And I pray that we will be one in this sa pagbuhat og disipulo. And I pray that it will not remain in here, but will go out of us as we go to different cities nga daghan ang mga kasakit, daghan ang kapobrehon, daghan ang kagutom, daghan ang kauhaw, daghan ang mga nagakahitabo nga katalagman, and we will be there as light of the Lord Jesus Christ to proclaim the gospel for His glory and honor. Pasalamatan nato ang Ginoo, anak mga igsuon, kay mao kini ang vision nga gihatag sa Ginoo kanato. To God be the glory.